Ang ngalan nga Hesus, gisulti gid na sa anghel ngadto ni Maria ug ni Jose nga maoy gamiton nga ngalan sa ipakatawo nga anak ni Maria, tungod kay kanang maong ngalan nagkahulugan og ang Dios nagluwas, God saves. Ug mao ra gid nay ngalan nga labing gamhanan nga ngalan. Lingiay mong tupad ina naay gahom imongan na imong ngalan ay gahom. Usahay ang atong mga ngalan naay gahom. Pananglitan nahimo kang mayor, ay inighisgot pala sa imongan, wa na kurog na ng mga pulis, kanang mga kapitan, mga konsihal. Inig-ingon, "Gisugo kong mayor," ah, na saludar na na. Pananglitan principal ka sa eskwelahan, ah, kurog na mga estudyante na ang principal. Anong ni ama mo dinhi? Ingon ang principal. Ah, wa na, kurog na na. Labi na gyud congressman ka, senador ka, ah, inig-ingon, pagbuot ni sa senador, pagbuot ni congressman, pagbuot ni gobernador, ah, basta lagi. Ano, ah, mao ba? Ano, na may gahom. Labaw na gyud presidente. No? Zaman, presidente. Na, samot, kurog-kurog ka diha. Ambot ka, Padersiano. Ingos Padersiano, "Palit ko no mog slot." Nawa, gini palit. Way gahom eh. Minus kay gahom. Minus na kay tarog gahom ani pamaligyag slot. Ambot lang ka. Nagtuo manggod mo nga si Padersiano mo maligya. Pero ang ngalan ni Jesus ba? Grabe kay gahom. Kay kining tanang mga ngalan nga akong gihisgutan ngan sa kapitan, mayor, unsa diha, congressman, senador, hangtod presidente sa Pilipinas or presidente sa lain-laing nasod, kining tanang mga ngalan, ang mutahod ani kadto ra sang mga tao nga under sa ilang gahom. Pero ang tao nga dili under sa ilang gahom, nanglitan ron kita versus China. Ang mga Chinese, di ginamutahod sa kaayo sa atong presidente. Di ba? So limited ra, limited. Labaw sa tanan, kining ngalan nato, kining gahom nato nga tawhanon, di gid ni kapatahod sa yawa. Okay. Lingay mong tupad ikaduha ing na mahadlok ang yawa sa imongan. Ang yawa ba mahadlok sa imongan? Ha? Mahadlok dili? Oy, paborito man ganihin kay kang duolon si yawa. Ang yawa mahadlok di ay sa ngani Padersiano. Ah, so, sigihan pa kog adtos kwarto. Di mahadlok oy. Unsa ra man gyoy ngalan nga makapahadlok sa yawa? Ang ngalan ni Hesus. Mo na bisag dili pa ka Katoliko, bisag dili pa ka binunyagan, basta migamit, mitahod og mi ilaka sa gahom sa ngalan ni Hesus, makahingilin kag yawa. Naman tay gitawag og formal exorcism. Formal ba kanang nagsunod yun, mao bitan ang doon natay mga seminar bahin aning exorcism. Ana, formal na siya. Mo follow jud ka sa step by step, ingon ana. Pero usa ra man gyapoy requirement diha, ang imong kasuod, ang imong pagtahod ni Hesus og sa iyang ngalan. Kana may requirement. Bisan pag na-master na nimo tanang mga prayer of exorcism, pero ang imong binuhatan yawan-on kayo, di man na mo epekto. Oh. Naaman gani mga exorcist karon na nag-away. Nag-ilog ras kolekta. Oh, sinahay ba? Nya unsa man na mo epekto pa ng imong paghingilig yawa og na attach na ka anang kwarta. Makig-away na ka. Dili. Yawan-on man ang paghigugma sa kwarta. Nya, may kay kang mo recite sa mga kaning prayer sa exorcism. Nya ang imong kasing-kasing nahigugma sa kwarta. Suko pagyud ka, nikiha pagyud ka nangutang nimo. Di magsilbi. Na karon sa atong ebanghelyo, na sila nakit-ang tao nga dili sakop nila. Buhi pa si Jesus, ang iyang ngalan gamhana na kaayo. Pero naay mga tao nga naghingilin og yawa sa ngalan ni Jesus pero dili kauban nila. Ilang gibadlong, nganong nagamit-gamit man kas ngan sa among master nga di man kasakop namo? Pagkadungog ni Jesus ani nga gi-report ngadto niya, iya dayang giingnan, Ayaw badlonga, bisag kinsa makagamit sa akong ngan basta nakapasar sa requirement, mutuo sa akong mga pulong, muila sa akong pagkadiyos." Hilingi imong tupad. Ing nasige ka gamit sa ngalan ni Jesus. Ano tana? Sige man gyud tagsimba. Sige ka gamit sa ngalan ni Jesus sa imong pag-istorya sa imong mga anak, sa imong pagbadlong sa imong mga anak, sa imong pagpakig-istorya sa imong bana nga nangabit, sa sige nimong istorya anang imong asawa nga yaw-yawan kaayo, gagamit kas ngalan ni Jesus. Sa imong paghandol anang imong silingan nga libakira kaayo, sa imong pagpadagan sa imong negosyo, nagamit ka sa ngalan ni Jesus o imong ngalan. Labi na gyud makig-deal na ka og mga transaksyon. Basig imong ngalan nga musangko ginasway hinungdan. Mo bitaw dinhi kani akong pagpamaligyag slot, sige gini nakog sulti ang iyang grasya. Ngano man kay sa ngalan man ni Jesus padanglitan. Awa ha, SBF Dag para sa atong kumbento. Unsa may atong meaning anang SBF Dag? San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Kinsa man ni si San Vicente Ferrer? Ang nagpuyo sa ngalan ni Jesus ug sa kabubutos Ginoo. Mao bitaw nang naa siya dihay saying na atong gi-print sa babaw, gi-recite ko nato be. Ready? Go. Whatever you do, think not of yourself, but of God. O mo na si San Vicente Ferrer ang nakasentro sa iyang kinabuhi, sa iyang hunahuna o sa iyang kasing-kasing, maura gyud ang Ginoo. Mubuhat siya basta paras Ginoo. Ato sa nang gisunod paras kumbento, palitag slot SBF Dag 500 pesos. Sige ka na be, lingay imong tupad. Ing nasa ngalan ni Jesus palit nag slot. Ana, di ba? Nindot kayo paminawon. Mura man mo way klaro. Sige, kanisang ikaduhang slot, special slot para sa ni sa Kapilinya di Fatima na amantay 6 million nga i-raise dito para mabayran ang part 2. Unsa man say meaning anang MMHD? Mother Mary's Daily Abundant Graces. Tinuod na dili? Daily Abundant Graces. Ngano man kay pagbuot sad sa Ginoo nga si Maria mahimong full of grace. Nya kay full of grace man siya, makahatag gid siya daily abundant graces. Sa ato pa, si Maria nahimong full of grace kay nagpuyo sad siya sa kabubuton sa Ginoo nga nagsige siya ingon, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong." Oh. Nya, tag 1,000 na atong slot ana. Gusto kag daily abundant graces or daily abundant disgraces? Unsa imong gamitan sa imong kwarta, for daily abundant graces or daily abundant disgraces? Sige, gamitan ang imong kwarta para sa imong kaugalingong kaayuhan. Sama aning giingon diri sa unang pagbasa, muadto ko sa syudad ugma, mupuyo ko dito usa ka tuig, mo trabaho ko, mangwarta kog maayo. para sa akong kaugmaon, para sa akong future. Mao man na ato usahay, magnegosyo ko, magtigom gyud ko kay duna ko'y target nga akong himuong project for my own safety and pleasure. Pero matod pa sa unang pagbasa, sa giingon diri ni Santiago, Hoy. Wa mo naminaw. Pamati kamong tanan. Matod pa niya diri. Apan wala gani kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama ra mos gabon nga makita karon sa makadiyot. Nabang gabon ba nas bukid? Igpasiplat nimo, hala, naggabon nya, nilhig dayon ka. Igsunod nimo hangad. Napa? Kasagaran wa na. Hala, wa na may gabon, eh, sidlak na mga adlaw. Nawa. Ingon ra kuno ta ana, muratag gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Nakadungog mo atong nahitabo few days ago nga na-crash ang helicopter nga gisakyan sa presidente sa Iran kuyog sa iyang pipila ka mga opisyalis sa ilang nasod, diha patoy sa to mga ministers niya, nahurot gyud. Way siguro karon inig humas misa hurot gyud mo. Adi di na pwede. Sa ato pa, katos President Ramon Magsaysay nga na-crash ang eroplano diha sa Mount Manunggal, siya ra may gi-highlight, wa dito say kuyog nga nangamatay. Ha? Siya ra dito yung namatay? Daghan oy kuyog niya. Ana. Kadto lang pag motorcade nato January 25 karong tuiga, kahinay ra gyud dagan, 10, 15 kilometer per hour, hinay gyud. Sige pa mig kantag kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba na kuyapan ang akong driver si Edgar, nilusot na mi atong padung nas pangpang og wap agitong tuod, katong tuod nga nakasabod. Tayo na katong tuod karon oy, liam asa nam tong tuod. O ato niya tong pakita niya ko ato kay hagkan ko tong tuora. Ako man tong butangan og kuano niya na caption ato tong i-exhibit dinhi. Kadto ra gyud tuora nakasangit. Wa madayon og nadayon pa to, awa na oy. Gidungog kaning pariawa na, dagkutanan na ni ngadto sa bahak. Bahak o kaambot og nayarang-arang mo sponsor basig mabutang ko sa Manila Memorial. Or diha ba nang unsay tawag nang usa diyang nindot-nindot sad. Kilid Bahak St. Anthony. Patay oy. Ani man hinong kay tulaw mga 15 15 meters raman to ang iyag yung ana, pero mulapos pa ato, to pay gahuwat nga mga another 20 meters nya mabuhi ka ang pari. Wa pay siguro. Mao na ang ato lang point is wa ta kasiguro sa ugma. Og kining tanang kwarta, kining tanan nga bahandi gahom nga atong gitigom sama sa presidente sa Iran nga at present murag ni apil man na sila sa gubat sa Israel ug sa Hamas. Oh, inana. Mga powerful na sila. Palupad na sila mga missile, purting daghanap, pindot-pindoton lang, powerful. Pero usa ra ka crash sa helicopter. Si Kobe Bryant, anhi may rest in peace sad. Oh, gasakay gyapon to sa iyang helicopter gyapon. Apil pa in taon ang iyang anak. Kay di lagi nato mapugnan. Kay ang atong gahom, ang atong ngalan, way igong gahom pag-usab sa dagan sa kalibutan. Akaron wa man siguro mulinog lang ni karog kalit. Igo maka-exit ang pare. Lusnoan dayon mo diha. Pero ang pare mo'y namatay. Kamo dili. Oh, pwede raman sa nagyapon. Ngano man, kay pag-exit sa pare, nalusno man dito padong sa ilawom ang iyang gitumban dito sa Kristi. Di pare mo'y namatay. Nga kamo kay nalusnoan mo ni nibabag man sad ang trusses ngadto padung, wa man mo mapisat kay ning tukod man didto, mabuhi mo. Di ba? Kamo sa no tuo sad mong kamoy akong pati. Patiya sang pari panagsay. Kapoy na biya kay baligyag slot oy, ako sa mong i-update oy. Ang atong slot sa SBF dag na natay halin nga 22,040 ka slots. Atong pakpakan ang namalit. Yes, salamat kayo. Pero naapay 37,960 ka slots nga available. Nga doon na sa ni siya'y 16 slot challenge nga 8,000 pesos per challenge na nasa tay 23 slots nga o challenge nga nadawat. Nya ang ato sang kadtong MMHD para sa atong Kapilinya di Fatima, naabot na sang atong halin og 468, naasay napay 5,532 ka slots nga available. Ato sang pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya ang challenge nako aning MMHD kay Month of Mother Mary maron karon nga May, mamalit lang dagtag sa ka slots. Kamong tanan nga nakabati aning akong announcement, palit lang mo kuan gikas bata ngadto sa kinatiguangan, palit lang tag usa ka slot until May 31, 1,000 pesos na namoy daily abundant graces. Nya nasad tay atong DSAP, katong investment slot, open pa man ni karon, 500,000 pesos per slot nga naay 25% per annum nga atong ihatag nga interest, niabot na sa nig 195 ang atong halin. Pakpakan sa nato ang mga DSAP person. Salamat kayo. Mao na nga importante kaayo ang atong paggamit sa ngalan ni Hesus. Naa diha ang gahom. Nya kinsa ra may makagamit sa ngalan ni Hesus, kadto rang matud pa niya suod nato. Kinsa may suod niya? Ang nipuyo sa iyang kinabuhi. Ug ang usa sa mga highlighted kaayo sa kinabuhi ni Hesus kini yung kakabos. Gani ang iyag yung nagunang mga tudlo sa iyang pagsangyaw kay mao sa di makapapahawa sa yawa ang iyang gitudlo, "Bulahan kamong mga kabos sa espiritu kay mainyo ang gingharian sa langit." Mao nay tubag nato sa atong salmo karon. Gi katapusang lingi sa imong tupad ing na mahigugma kang mahimong kabos, ing na mahigugma ka nga mahimong kabos. Ana moingon gani siya, unsaon man na paghimo ing na ihurot og palit og slot ang imong kwarta, niya makadawat dayon ka og kalipay og kalinaw. Matod pa diri sa usa sa mga stanza sa atong salmo karon, sa atong salmo nag-ingon, "Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tao ni makabayad sa iyang kaugalingong lukat ngadto sa Dios. Dako ra kaayo ang bili aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili gayud siya makabaton sa igo nga kantidad aron mabuhi siya kanunay og dili malaglag o mamatay." Dako ra kaayo ang bayad aron ta mapirmanenteng buhi. Kinsa ra may nibayad? Once and for all, ang dugo ra gyud ni Kristo mo nibayad nato. Every drop of Christ's blood naghatag nato kinabuhi. Dili kinabuhi dinhi, kung dili kinabuhi dinhi og sa sunod nga kinabuhi. Muna ang tanan gyud padung gyud unta ngadto ni Hesus, ug ang tanan natong mga paningkamot sa ngalan gyud, gamhana ngalan ni Hesus. Kung mabiya na gyud ta ani, mapunta na sa atong ngalan sa atong kaugalingong security, giyawaan na ta ana. Pero magsunod tas Ginoo, bisag wa pa ta na mga formal nga mga exorcism nga mga prayers sama aning tao dinhi nga wa nila mauban, makapapahawa gyapon tag. yawa. Samot na gyud naa kay formal exorcism prayer nya gipuy-an pa gyud nimo ang maong kinabuhi, samot na gyud ang kaepektibo natong mopapahawa og yawa.